Mag-ihaw ta ng Bisaya na manok, tuyo ka buok. Adubuho nato ng pinamaya, butangan nato ng gata sa nizog ug sili para lami ang adobo. Og dinhi guys, naluto na gasud, mga una kami. Amoy ni guys, ato yung tunluban og jaya mukok. Lami rin ang pagkaluto kay taga-adobo naman ng pinamaya tapos tabutangan ng gata sa nizog. Lamian sabaw guys, ato yung tunluban na grabe na sili. Pinakalamay na adobo, Bisaya na manok. Kub-kub na sabtay ni, hurot inibahaw. Grabe ra bagasog ka, lami. Upat kami kabuki na ngaon guys. Grabe ka, tagpino ko paghiwa guys kay para utok para musunod ang gata. Og dinhi guys, grabe mo sungit si baybutyok ng bahaw sa adobo pamanga.